Choy, ako pangutanan nimo. Okay, pabilion. Dako or gamay? Masinod siya ka ng dako. Ano ba? Para kuan jud ba sampak. Alright, pag-adlak ang inyong makakayay ko yung si Kevin Motomix o karon atong ilailahon ang ato ang guest for today's video. Kung si pangalan na to, boss? Harvey John Lubon Harvey John Lubon from Mindanao, Osami City. Osami City, all the way from Mindanao. So, usa din sila ka drum corps, no? Usa siya sa members sa ito nga grupo Kita Bass Classic and Synchronizer Classic. Kita Bass Classic and Synchronized Classic. Alright, all the way from Mindanao, Osamis. So, karon namin mga pangutanan ni mo, boss. Usa may pangutanan ng Kevin. Okay, ang atong pangutanan day, boss. Mao ni boss kana unsay pilion nimo? Supsupon or tilaan? Ano? Ayay. Mas lami ang tilaan, boss. Ayay. Ano, boss? Oh. Kanang sa mo tag sticky. Alright, ako karon pangutanan. Bugdo or lupyak? Bugdo. Ano ba? Murag matapo ba? Paano masabi? Apo, yeah. Ganong bugdo man jud ang imong pilion, boss. Gawa sa Mount Apo, boss. Mas lami ang biyo ang bugdo, boss, kay murag maka-intense ba? Oo ba? Ayay dia. Mura kang disaka sa Mount Everest. Oh. Okay. Din Ang among pangutana kay supsupon o tilaan? kana. Amimi kayo, ano? Tila lang oy. Tila? Tila? Nga naman tila? Mafeel jud nako ba rin. Dili sa sup jud siya tila jud daan. Sabi tilaan? Ang kanunon lang. Magaling kang kupal ka. Alright, si Kevin, ay pangutana si Kevin. Kasi ganahan taas nga tambok or bubo nga tambok. As mas sulit siya ang taas nga tambok. Kay? Dili, werte na. Pada ko agi. Wow. Okay, mauro yun to, mauro yun to siya. Unsay ganahan niya? Ang sa ganahan niya. Dako ba o gamay? Yay! Ang pangutana mo, ma'am, dako o gamay? Siyempre, dako. Nga naman, ma'am. Kaya kung ang daghamang klase sa dako, pero kung dako siya muhatag og pahigugma, di ba? Why not? Diba? Sige lain, ma'am. Sabi na ikadaghan mong dako, ano? Sa man dako, ma'am, kaya dako ugan, dako ug baruganan. Kana, nindot sa kanya siya dako baruganan, dako kasing-kasing. Labaw sa talang Para dako ug. Magaling magpangga kang sa mga kupal ka. katawan. Dako mahigugma. Kana lang, oy. Yeah. Daway pangutana ni mo, mama, ipasulod o ipagawas? Ano? Adinot ang pasulod. Ano naman, ma'am? Ipasulod, gano? Pasulod, harong matago. Matago. Matago ang sa klase nga matago. Ang sikreto. Sige. Sa to pa nay dagang sekreto. Pwede ang sikreto at sulod. Wow. Ipasulod ang mga tinaguan. Para din sikreto lang, dili pagawas. Alright. Dol, unsay imong pilion, Dol? Dako, bugdo or lupyak? Lupyat. Wow. Ano lupyak ng Masin na tang lupyat. Paano masabi? Basta ganahan ko. Mo ba? Oh, maganahan ka ng lupyat eh. Anong ganahan man kasi? Pati mo ng bugdo kay daghan mo magapas. Maura. Mara. Oh, kaya Dol, ikaduha na akong pangutana, Dol. Asa may pilion mo? Supsupon or tilaan? Ano? Sa di papilian mo? Supsupon or tilaan? Pwede both. Sige, pwede rin kayo, Dol. Tilaan una supsupon. Ana ba? Tilaan. Una supsupon. Mo ni nindot. Like ka ng ice cream lagi, no? Oh, pa. Para sa ice cream ko. Paano masabi? Tilaan mo udan mo supsupon. Para mataste din yung mga Para lasa ni mo. lasa gitu. Tuwag Dila mo dyan. Tingnan. Ano gino mo feel good? Nya maura gitu. Kamu orang gitu.
So ano, ako panguntahan ni mo. Okay, papilion. Dako or gamay? Masinod siya na ka ng dako. Ano ba? Para kuan jud ba sampak. Kana sampak. Choy lang. O gani. Or nino ba jud ang dako kay kanang mas maayo mas jud na siya. Mas maayo dako sa. Para wala lang para sampak. Sampak okay. Para din mo. Para to. Ikaw mes, mo mes, ako panguntahan mes. Unsa imong gusto ipasulod, ipagawas? Ganahan sa sagawas. Ipagawas. Ano man? Masayahay. Masayahay. Masayahay ang ipagawas. Sige. Masayahay sa gawas. Masayahay ang sagawas. Kung pangunta na kay ipasulod or ipagawas asay mo ana. Pagawas lang. Ipagawas lang ano man. Safe. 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 Oh, nindot lang ito. Nindot lang safe no. Ipagawas. Ipagawas ang gibate no. Ano man? Ito. O gani. Unwind ba? O gani. Ano di ka? Shoutout ko sa Mindanao Drum and Bugle Corps, sa Tambolista sa Mindanao, and sa Tanang DBC sa Sugbo. God bless. Shout out sa kong yung wala gyapon naabot. Kunya. Mga to siya, and thank you sa inyong pag-vlog, di ba? Thank you. Thank you, Maiko. Shout out sa mga friends. Mura dyan na. Mga friends. Shout out mo sa Tagaluray. Thank you, ma'am. Health kayo. Pwede natin sa City Health. pwede. City Health Department. LGU department. Mura. Sa ato mayor. Alright. Thank Mayor, you. sa mga gasya. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw.